upam. Ha? Inka mga lugar sa direktor upam ko na. Mga alam mo bakit? Nakubrahin naman TJ ni Nakubrahin pang. Si kami kayo bakit? Uwe, nadanak. Inyakin ni ba? Agar-arbis niya. Dati ka to, no, nagurigor ka ta. Birbirukin ka garo. Panam kay ko kay ma. Dagiti mulak nga, kung ni bakita, tutudong ni masaning dagiti mulak. O, di mayatagas jay. Kaya papakatudwang ka. Bang ka lang kung mga mampahan mga anin. Nung nagurigor ka kumangor, bakit di problema manay? Bang ka lang garad kung mga mangan. Naluto din na po yun Ano to? So maram mo nga. Tapos sisidain naluto pa yan. Ikatik lang dagiti nagago nga pati mulatangan nating bakit. Ano ti kasta? Na sustansya ti pinagbunga na. Ang barnakam garad sa marudukan. Manak dayen. Ang kamadanakan bakit natin bakit? Nakaada yun yung bakit eh. Nakaada yun. Muna yun. Wala na yun. Agtutudo nga muna nga kararbiski dabagyo kayo ka. Bakit nga dabagyaw. Kailangan di pagpapudot. Wala na yung bakit eh. Muna yun. Ba't nagiti kataktanay? Nay. Dapat, tama lang ti kapatiti na, po na. Dapat, bunga na nay. Takapay lang da ka. Abangan mo ni Bakay. Siya? Hindi siya. Unay. Ano? Hanalakay. Di ba tatay ka pa yayaban? Ha? Ha? Bakit nga si kasuk dagiti bungak ti silin ay? Tatay ka pa yayaban nga mangan. Nagurura di ka ng medjay. Ha? Nagrigat ka nga ayaban nga mangan Kim. Nyakit. Si kasuk nga dagiti. Si Kaswin. Sumaron naman Win, anyakit ni Bakay sumaron ka de. Sumaron Di ganito may lamapan. Kita mi nga si kasuk. Kita mi dagiti bunga ti silin ay. Si kasuk kita mi nag-cute dagiti bunga ti silin bakit na. Si Kaswin. Sumarunok jay bakit nyakit. Sumarunok ka. Maminsan pa nga pagsublik kita. Mapalakam naman jay. Ingkang bakit ka jay. Gan. Man tilalaing na ata. Asig ka man, sakitan na. Ayaw, di ma. Ang kamangan, nagras ka tirik sa lupam. Mangan ka, nagras ka tirik sa lupam. Ha? Ang kamangan, nagras ka tirik sa lupam ko na. Mga alam mo bakit? Hindi ba, nakagaukan? Tatay, Ay, nabawang nga rin bakit? Indan, mga ni. Alin bakit? Indan, mga ni. Dan, mga ni. Uy, bakit? Indan, mga ni. Gusto na, hanggang nagputputaw. Dan.